Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. When... Lain ba ning tanawon, oy? Agatha, Jerome? May anit yun ka? oh God. God, salamat nga way daw tang nahitabo ni mo. Dili ko makadawat kung huwag ka na ako, Agatha. Jerome, I think I'm in love with you. Do you feel the same way, Agatha? Jerome, Paglingiyo, tanaw mo ko. Tubag ako. Gibati mo ba usab ang akong gibati? Do you love me too, Agatha? Jerome, kuan, kaning... It's okay. Nagasabot ko. Lisod kong higugmaon kay may mas nag-una na ako sa imong kinabuhi. Ay, nga, ano ba sa uwahe man kong natao eh. Sa gini sa kong mga giniganan. Kung sa'yo pa lang utak kong ipanganak, nagkita na unta ta kaniadto pa. Tingali, kaniadto pa ta nagkita. Tingali, kita unta ron ang nagminiw agad ha. Jerome, Sa gini lang mama, no? buing. I love you. I love you. Agatha, Armando? Ni ka? kung wag mo tawag sa kong higalang doktor nga murag nakita ka kuno niya din sa ospital, dili ko masayod nga na-discuss siya ka. Ay, oo. Sorry. Ano lang ti katawgi kay dili ko gustong mabalaka ka. Tita, may kauban ka man din eh. Imo ato na lang ko ha. Ignore lang ako sa mami nga okay ka na. Natiman ka na sa mga doktor din eh. Oo. Sige, iho. Salamat sa mong pag-anhi. Tito, excuse me. Muna lang ko na mo. Okay. Anak ka to ni Solin. Remember Solin? Sulin? Dili ba nga Amerikano man ang iyang bana? Wa maliwat sa iyang bana ang ilang anak, no? Ha? Tall, dark, and handsome, bata. Oo. Murag miliwat sa silingan. Siguro. Pero di na tamang hilabot ana oy. Kung kinsay pagkaanak ka ng bata. Let's see. Miabot pag yung iyang bana. Makalagot. Gwapo mo sabi iyang bana. Pero dili siya magabitahan ako. Kay gawas nga, gwapo ko. Mas batanon pa ko kay niya. Sorry, Tito. Sorry kayo. Pero, interesado ko sa imong asawa. Bisan dili ka mo sugot. Kuhaon ko gyud siya gikan nimo. Kung ipatuo ka palang unta na ako kaganina nga di ka mulakaw, dili ka unta madiskusya. Disgrasya gani. Kasamok sige balik oy. Ngano man miapas ka pa man. Tagaw-tawan na ba ko nimo? Natuwa ka palang tagtiwas dito. Disturbuhin ang kanamo da. Unsa to? Unsay nakadisturbo ko ninyo? Ni kinsa? Katong mitawag na kong tito? Ha? Agata, ako na ba? Dugan na ba kung nagduda? Yan ang imong mga lakaw. Pero gipasagdan talang ka. Apan oras nga masakpan ta ka, sultian talaga. Di talaga dawaton pa.
Kahilas nimo? Mura ka magsikinsa? Nakakita ka lang nga may mikakus na kong mas batanon nan laki na? Ha, unsa ko, cheap? Mapatol og mas manghud na ko? Ikaw ka inoon. Matod para ba nila old Carabao eats young grass? Sa? Ngano napalhin namin noon din ako ang spotlight? Ambot lang nimo diha. May pagmagbungol tapay ngan sa mansyon. Mas magmalinaon pa ta. Asa mo de ka nag-ilis ka man? Abi kay day off man nimo maglaag-laag ka. Kadaghan bang nagliundok ng labunon, oh, nagpaabot na nimo. Unya mo sayo kag laag? Puyo ka. Musay ko pag ato sa simbahan tiya. Di man ko makasimba kon madomingo. Kay Miyerkules man ang akong day off. Ay, sa simbahan man ay paingon ka. Tog tinalo na. Asma, bag mauban lang sa punta. Manibata o ba ni Inday Melody? Unsa? Tana. Ay, di lang ko gaoy. Misimba man ko pag Domingo. Ganos anong domingo ha? Sa una, god. Ganos alage? Ay, sa una, laki. Pagbunyag sa anak ni Taling, nakasimba ko ato. Kato sa pagkapatay nanti, nakasimbasad ko ato. O katong pagkasal sa anak ni Andis, nakasimbasad ko ato sa una. Oy, aw pariha de taga. Magasimbarag may magpabunyag ng kaila. Unya, may ilubong o may magpagkasal. O sahay, dili pa yun kay Antong tamulahos sa kaon, di ba? Ay, Tiya, ato na ko. Uli og lahos, so mani magsimba, ha? O tiya, Day. Shh, Rigal si Kuspari, day. Ay, buta na yung bata. Asam na maliwat nga. Ako di ay, di day kubuutan ka. Buutan, oy. Basta way lain. Sa ato pa may laing kagid. Ay, Ay, kayo, oy. Kada ginuton ba ni mag-istorya, oy. Magsugod sa dain ni away ba? Ha? Wala. Bunugan ti kag usab ron. Unsa? Suwi! Awa. Suwi! Ha? Agata, gay ka na ko. Bahala ka. Di ba lang kunin mo dunganan sa lamisa ron mamahong? Busog ko. Sige. Turo ko. Maragwan ay kapaing na nagamong kami yun. Bugnaw na kayo. Hawang. Gusto kong may kasulti. Ay, samo. Sabay manawag kong timunin ng orasas kagabiyon, eh. Ay, disturbos pagkatog. Eric, may nanawag. Tubag ka. Okay. Hello? Hello, Jenny. Ikaw ba kini? Oh, yes, Tito Armando. Nanawag ka? May emergency ba? No. Actually, Kwan. Gusto ko lang may kasulti. Si Eric. He's asleep. Oh, mao ba? But if you like, ako siyang pukahon. No. Ayun na lang, Jenny. Sorry, nga na-disturbo ang inyong pagkatulog. Nalimot ko nga lahi ang oras niya sa lain asod. Sige, Okay, Tito. Kinsa do? Imong amahan. Ano mo gano? Wala man ko, no. Gusto lang siya may kasulti. Oh, mo ba? Ibati ko ang tumang kalay o kahawang. Wala ko makasabot. Simbahan. Mas may pagmapit tingali ko diha. Basin pag maluwag-luwag ng kong pamati. Sa labawang magkagahon ko na lang ipahungaw ang tanan. Amen. Nauman ako sa novena sa inahan sa kanuning panapang. Mapauli na ko. Ay, hala. Nahugang akong panyo. Oh. Ay! Ay. Aray! Sorry. I'm sorry. Niyari nga mo pa niyo. Salamat. Hey. Wait.
You look familiar. Nakita na ba ta? Oh, Engineer Armando Bautista? Oh, nakaila ka na ako. Ako katong hapit ni mo madas magi sa una, sir. Salamat sa pagpunit nimo sa kumpanyo. Sige, sir, muna na ko. Hey, wait. Ha? Ano sa iyong pangalan? Melody. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!